Gidakop ang usa ka 30 anyos nga lalaki human pasanginling nga gibastos ang usa ka 13 anyos nga babay sa Barangay Kiot, Cebu City. Ang suspek gila nga si alias Biboy, 31 anyos, ulitaw og residente sa maong lugar. Ang biktima mao si alias Dore, 13 anyos, babay og residente usab sa nahisgutang lugar. Ang biktima misumbong sa kapulisan nga gikuyugan sa inahan sa Police Station 10 sa Cebu City Police Office. Gitug-an sa biktima nga gihagkan ang iyang aping sa suspek, unya gigakos o gibagid-bagid ang kinatawo sa suspek sa sampot sa biktima. Tungod sa reklamo sa biktima, nabalhog sa silda ang suspek ug nagatubang na og kaso sa paglapas sa acts of lasciviousness in relation to Republic Act 1716 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.